tanan na kasi natin hindi o biyahe sa scrap or barko. Nagasuway na ba mo biyahe na nakaagi mo unos, gagpog balon. Murag halos tanan, nakaagi. Basta may inyong magpatiyon. Murag ayaw mo manglustan, no? Murag ayaw mo puro-puro. Dinay ka sa tubigon, nagbiyahe kang Cebu, pahingon sa tubigon, murag Starcraft siya, sakay ko ato. Pagbiyahe pa lang, halos way nakabiyahe tungkol sa balon, pero ang Starcraft ni Sungsong. Pagbiyahe, wala pakabot sa parola, mura lang kuso-kuso ang baon. Sa baon ang Starcraft. Kung ang babay, maliha tungod sa atubangan sa mga lingkuran, nagsigig hila, sigig kuro-kuro, panihong balik, di na mo sa kayo balik. Sa ako balik, di mo ito, talay balik. Kaya mani mo. Sigit at po siya, kapitan nga, ibabalik. Kaya manakog siya, ang nakumoy naman ka. Ingana ka itong pag-ion. Dili lagi ko makakita unos, dagpong balulong hangin, nga murag sayo-sayaw na atong sakyanan kung hadlapon likha sa hapit na manunod sa mga sitwasyon. Isa diha sa panagat, niyato mananagat pag-ibo, elementary high school, dinagaw sa Surigao, elementary ko, namumot ni sa akong papa, o niagilyon ang usog, kalin, unos, ubaw. Puno ang akong baruko sa bukod. Umimon sa tatay, lamoy pagayong gamay sa baruko. Kay basig mga buong nga akong bukod, mag-apos ka, madala ka sinaw. Tungkol man ipadaling mo nilamoy, masugahan na iway iho. So, libre ni hapon, tingnan ka ba sila kinang handlok? Dinay ka ustasan, yahay mo kaliyong, painong sa Surigao. At that time, first time ko nakita ng mga tao nga usa ang ilang-ilang damoy-moy minatay tungkol kay ang maong barko nga kukanyo gamay na lang din mo ang malunod. Ang tanan mga life jacket gipanggawas na tanan o ang third deck, ang mga third floor sa atong barko puro na basa. Ang mga tao ng ilang bata ang nilakay, grabe yung nilakay. Tingong ko, nani bili ay yung sitwasyon o nanaas sa lisod. Puinas na ko ato may ang orang mo sa huwag magdala, huwag sinanay o puyo ato. Kay maupay lisod o magdala pamilya. Pero ikaw lang mo sa, nag-aasa tabay mo namin. Huwag na iho mo ka o, buhin na namin, kaya life jacket. So may sukuhan ako ng isultingan naman. Sa atong Ebanghelyo, ang atong mga tinuhan nangalisa kung nakahadok tungkol sa puso o bawat umahin. Nga naman, nga ini sila managagat pa ni sila. Mga bitirano ni sila ng mga manginista, nga nahadlok man sila. Nga pwede na mga tatong ilahara kung lagoy-lagoyan kung maklunod ko sila. Pero ako malubog ang mga tinuhan ng alisan, kung tungkol siya ng alisan, ang Ginoo ilang ilan magtutudlo, walang kapamanumbaling hapit na makita malunod. Kung ang Ginoo nga natuog ito sulit ibangon, iyang ipakulong ang puso ng hangin o balon, o ibanos ang kalinaw. Mga isuon, ini mga senaryo, maghatag ka nato pangalandong sa atong talsatag sa kinabuhi. Nga ang ulos sa kinabuhi dili lang sa pagbiyahe sa kadagatan, kundi sa kansa nato ang mga kasinatihan sa kalisod o pagsulay, ilabi na ining panahon sa pandemya. Pila man sa mga tao karon nga nawala ang trabaho tungod sa virus. O pipila usab nga nawala ang trabaho dili tungod sa virus o dili tungod lang sa kinaiya sa tao. Kining mga tawhan nga nawala ang trabaho sa COVID o sa kinaiya sa tao, naanila ang pagsinggil usab. Ginoo walang kabamanumbaling sa among kahintang karon.
mauni ang atong ginuduman. Nga sa mga panahon nga kita makasinabi ni susama sa mga tinunan, dili ta magsalig nga kita maayong manglamoy o mangingisda, kundi usang pigay kita sa Ginoo nga anaa kanunay nag-uban ka nato. Sa atong palisod, sa atong mga pagsulay karon, dili kita mahimong magpakawa sa paglaom sa pag-ingon sa Ginoo. Pagkagutay sa iyong pagbuo, wala pa kamoy magsali. Mauni ang siyabaw sa daghang nga isod-isod karon. Kung ato kung ipaabot kanunay ang pagsali sa Ginoo, duwa sa tabati kami sa among kalisod karong panahon. Dili usab nato malikayan kanunay mga tao na usahay wala makaagi kalisod karon bisan pandemya kay lagi naahan kung adunahan. Pero nagkadiya ang sitwasyon sa ilang pagsulay. Kay sa iya mga pagsulay dili financial, inay na mo sa Ginoo tabaho o pinuna kami, ako ba hinaylo kung napuntaw sa simbahan. Tungod siguro kay kaya nilang kinabuhi nga bisa dili masakit ang Ginoo kay naapahay kwarta o salapi. Pero ang Ginoo nag-ingon nga kanang-tanan dili nato sa ligan. Kay kanang-tanan sa usa ka pagpamilyo mawala lang ang atong nahungtan nga mga bahagi. Ang atong lang ipahinumdum karon sa bisan kung sa kalisod o pagsulay atong hinumduman ang puno sa mga tinunan. Ginoo, wala ka ba manambalik ka naman? Ani ang kami sa kalisod na kahintang luwas sa mauni ang atong hinumduman mga isuon nga ang Ginoo naanak kanunay nag-uban nato, naasya ibuyon nato. Ato lang siyang sakbiton kay susama sa pagsakit sa mga tinunan ang Ginoo gibangon o iyang ipakunon ang kusog nga amin kung nagkong kalon. Ayaw pagkabanata sa kalisod pining panahon. Kay galing ingon man diha, bisan ang mga langgam sa kahanginan nga wala nagpugas ni mag-ani, pero manong sila nabuhi man. Bisan ang mga tanaman dayan-dayanan sa mga nindot na kabulakan, nga bisan si Solomon dili makahatag sa maong kaanyag sa tanaman. Pero hindi tanan nato ngayong duman, nga mas ilihon patakay sa langgam o sa mga tanong, mauni na ang atong hinumduman sa tiglagas Ginoo. Mauna nga kita na sa simbahan sa atong pag-anhi, mapasalamat ka sa Ginoo sa mga grasya nato nagawag. Kung kunay panahon na kita nabugnaw na wala sa paglaog tungo sa kalisod, ayaw ninyo kalimti ang puno sa mga tinunan. Ginoo, tabangi kong luwas sa kami. Tungkol kay ang Ginoo, dili ko talikod sa mga nasangkit kaniya ang iyang katawan nga anaa sa lisod na pagsulay. Sa atong kalisod, nagdakong kita nga mulabay ng tanan kung ugma nagpaabot ang kahayag sa nalipan. Gani, bihak sa kanta sa Bisaya nga kanta nga naguluhan sama sa usa ka danggo. Kinsay ka maubawaan na tuwan ka. Ano nito di ka tayo maubawaan na? Dito ka tayo ang lyrics sa chorus niya ng maong kanta na maoy atong inunduman sa tanan ng bisuwayan o isakit karon. Ako lang ang kantahon pero murag mayapag magyud ko. May pasang nga kaya ko kanta. Pero sige na lang, as nindot kantahon, bahala iya ba? Ako lang tanaw ang pinaka-lyrics. Nga ngayon atong mahinungduman. Sa pag-ingon niya sa kanta, bisan ang ulan, may pagkuhan, may pag-ibig, umay kahayag, ang ulos, may pagkuhan.
hinuuan. Isa sa ulan may pagtumang, may kaginit o may kakaya, ang unos may pagburang, may gatiin o mayan. Hindi ang paglaon, hindi nato malintan, sabi na mo sa Diyos, kapit kamay sa Ginoo, kay ang kinabuhi sa imong sa Tagalog, hulog ng bayan. Sa panahon na kita naa sa ubuson sa kalisod, sampit sa Ginoo, kung ayaw ninyo tuhugin ang Ginoo na tutulog pa sa tangkama. Sa atong kalisod karon, question ta, Ginoo, asa man ka, natutulog ba ang Diyos? Wala. Ato siya sa titon, kaya ang Ginoo ang matug, naa siya kanunay, o sa kalisod, sa panahon, iingin panahon na, ang Ginoo na Ginoo, ayaw mo papakawa sa pagtupo o pagsaling, kay ugma damdag, umanos ang kalibay sa inyong kinabuhi tungkol sa pagsaling kanina. Hinaw